ginigwapa ta guys. Oy, kay kita ragi bantayan itong mga silingan. Light. Camera. Action. Lisura ginigwapa ta guys. Oy, kay kita ragi bantayan itong mga silingan. Init kay tas matas itong mga silingan guys. Muagi ra gali ta. Og dili mo pansinon, indog ni kag maldita, suplada. Isnabera. Ngano di ay piling close jud, kinahanglan jud nga taga-agi kinang pansinon. O nang lisod jud kay magwapa guys, kay kita ragyoy tabian sa silingan. Ingnon na dayon ta nga makadungog na dayon tag istorya nga. Ay naputi naman na siya tungod sa glutatayon. Unsay labot, nagoy kapalit no. Kadungog pa jud kag istorya nga. Maingon nga ala puti kay siyag naong, hamis kay siyag naong, unya yang ilok pertik ituma. Magbuot juday mo, wala pa siya kailang tawas. Tanan na lang jud pansinon nila. Ultimo buhok nimo. Ingnon dayon ka nga, halaga siguro man na siya pakulay og buhok, o tanawa na yung buhok, mura na gid siya badyaw. Magbuhok di ay. Unya, head to foot kayo manaway. Wag yun, sila'y palagpason sa imuha. Ultimo engron sa tiil, mapansin jud. Sawayon pa ka nga. Ay sis, naunsa man yung tiil nga nung iubag man na engron na. Mao na, na-infect na jud na sis, kaya kag pahinglo. Magbuot di ay, masuya di ay, magpahinglo di mo inyo ha, mag-engron po mo inyo ha. Kanibit ang mga kusog manaway guys, maugid po. Sila gyud po yung una nga sa wayunon. Grabe gyud. Yan na pa dyan uban nga, feeling concerned kayo ba? Feeling close. Tanan jud pansinon. Mayngon na dahil nga, hala sis, naon sa day ka. Murag broken hearted lagi ka sis, pero okay lang kay guwapa man ka, dili ra halata nga na broken ka. Nga no, required di ay nga pag broken hearted, imong naupod broken. Buang. Mo nang lisod jud kayo magwapa guys. May na lang yun guys nga wala ko nagwapa. Kaya og nagwapa pa ko guys, daghan jud maglaway. Murag iro, buang.